Magabawi-bawi kan mo na kinagasto. No, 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 no. Iri nga yawa. Tuno ng adlaw, bungahan ini. Yung napagbisita ko. Kana, maray naliwat. Kay, maghihiragbot man tayo ni. Bibigtingan ko good. Butla, bida. A few moments later. Ano daw di naglatumog? Anay daw kakadayon ko daw. No, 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 no. Hindi ko pa maghidarag titingnan na. Yan na! Gagot ko! Ano kiyawa ka? Napakalas! Pagpangin mo suka dito nga. Pakiyak ba? Pakiyak ka! Hulog ka tiro! Tuhan! Oh no! Bundo talong kiyawa! Kaya! Ano ka? Ininda ko! Nahulog ako! Nabahaw niyo! Amoy niyo! Ang dakop! Pakiho! Tumarpa ka! Hugo, tumarpa ka! Sige, inyo eh! No, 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 no. Lago ko! Oo. Yes ba? Bundo ito ulit kinin. Hugo, ito mo. Kaya lang! Buwas kung...